Walo ka mga estudyante sa Tambungan National High School sa lungsod sa Kandihay, Bohol, nakaangkon og grabing mga samad ug pagkabali sa mga bukog sa lawas human na aksidente ang ilang gisakyan nga motorela dito sa Barangay Kambane sa lungsod sa Kandihay. Mato ni Police Chief Master Sergeant Joseph Bayron, investigador sa police station, mamiesta unta ang mga estudyante sa balay sa ilang classmate nga taga Barangay Kambane apan suma pa samtang nagsubay sa dulhugon nga bahin sa kalsada nawad-an og control ang driver nga si John Leonard Orain maong milabang sa gutter ang motorela ug mibangga sa bukid. Daling miresponde ang mga barangay tanod ug barangay officials sa Kambane aron madala sa Kandihay Community Hospital ang mga estudyante. Apan wa magdugay gibalhin sila sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital sa Dakbayan sa Tagbilaran gumikan sa Katandugon sa ilang kahimtang. Duha ka mga estudyante ang matud pa kritikal samtang giatiman sab sa mga doktor ang uban nunot sa mga samad nga ilang naangkon. Ba, sa tungkol sa katugbungon ba, wa sa control niya, sa process na siguro pusod na itugbong, kasi sikat na siguro mo naputol na siguro itong break ato.